Okay mga ka-BG, sugdan na to ang balita. Ani-ana, take it away, BGJ. Gipanguluhan ni Presidente Rodrigo Duterte ang inaugurasyon sa China-funded Binondo-Intramuros Bridge project sa lungsod sa Manila niadtong Abril 4. Sa nahimong pakigpulong sa Presidente, nagpasalamat kini sa nasud sa China na nahimong katimbang sa Pilipinas sa pagpauswag sa mga imprastraktura. I also thank and with gratitude the People's Republic of China for the confidence and for being a partner in enhancing key infrastructure projects in our country. Dugang niini, sa nidool nga pagtapos sa iyang termino, nagpabiling matinud-anon ang Administrasyong Duterte sa tinguha niini maghatod sa komportabling panimuyo sa kada Pilipino. As my administration comes to a close, we remain committed to providing a comfortable life for every Filipino through various opportunities for growth and success. Ang 680-meter Binondo-Intramuros Bridge na nagkonekta sa Solana Street Intramuros o Plaza del Conde Street Binondo kay gituwang magbenepisyo sa kapin kun kulang 30,000 ka motorista matag adlaw. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Sa gihimong press briefing ni Acting Spokesperson o Communication Secretary Martin Andanar, giklaro niini ang issue sa COVID-19 vaccine sa nasod na hapit na kini mag-expire. Miingon nga ang mga bakunang mag-expire sa buwan sa Hulyo 2022 kay donasyon gikan sa laing nasod o gipalit sa lokal nga panggobyerno o sa pribadong sektor. Karamihan sa mga doses na mag-e-expire sa July 2022 ay donasyon mula sa ibang bansa o binili ng lokal na pamahalaan at ng pribadong sektor. Dugang pa ni Secretary Andanar, nasa 1.54% lang sa government-procured vaccines ang naasoy nga nasayang kumpara sa 10% wastage rate sa World Health Organization. Nasa 1.54% ng COVID-19 vaccines na binili ng national government ang masasabing wastage. Malayo ito sa 10% wastage rate ng World Health Organization o WHO. Samtang, gisiguro po ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-donate ang mga naasoy nga bakuna sa mga nasod nga nanginanglan sa dugang nga bakuna o maglusad sa programang house-to-house vaccination aron masiguro nga walay masayang nga bakuna. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Nanghatag sa hinabang si Pangulong Rodrigo Duterte sa mukapin kulang 100 ka pamilyang apektado sa pag-alburutos sa Bulkang Taal sa munisipalidad kini sa Agoncillo, Batangas nga naitabo sa Agoncillo Central School Evacuation Center. Kauban sa Pangulo sila Senador Bongo, Batangas Governor Hermilando Mandalas o Agoncillo Mayor Daniel Reyes nga nanghatag pod sa 5 million pesos livelihood assistance sa mukapin 1,000 ka benepisyaryo. Giingon sa Department of Social Welfare and Development, kasamtangang naa sa mukabat sa 2,000 ka pamilya o 9,000 ka individual ang apektado sa bulkan sa probinsya sa Batangas. Kung diin 4,000 niini kay nasa 20 evacuation centers o ang uban pod sa nagkaraiyang mga paryente o higala. Base sa kasamtangang datos sa DSWD, nasa mukabat 2 million pesos nga kantidad ang assistance nga gipangbahin sa gobyerno ngadto sa Taal evacuees. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud! Gisugda na ang konstruksyon sa Overseas Filipino Workers Center sa Daang Hari, lungsod sa Las Piñas. Pagkahuman ang naitabong groundbreaking ceremony niadtong Abril 7, nagipanguluhan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang OFW Center kay dunay napulo ka antana nga mahimong isip one-stop shop na makatabang sa mga overseas Filipino workers. Ang naasoy nga center kay proyekto sa Global Filipino Movement Foundations o sa non-stock o non-profit organization na naghatag sa libreng assistance sa mga OFWs. Bisaya gyud! Bisaya gyud! Bisaya gyud!